Kini ang Jerusalem Church of God maghatod kaninyo sa kamatuoran. Hapon mga ison, niya kita nining higayon na Google Meet. Nagpasalamat kita sa itong langit ng Amahan nga nakahimugyapon kita sa pag-ayon, sa pag-isgut-isgut sa mga pulong sa Diyos. Nining kaponon. Ang atong host karon mao si Elder Pablo Postrero. Sandali pa kita magsugod, no? Ato isang ihatag ang atong pag-ampok ato si Ginoo, atong ihatag ang atong ison Jerodel. Ngamoy mo ako dumalas sa pagampo. Ado, ito ito ko, ito mga ulo. Kamanan, blag mga Diyos, na ikaw sa kinasan sa mga langit, Ginoo, ni mataho, mga kapunon, aninaw sa budyos, yung mga lagad, nag-aninasab sa iyong balay nga lampuanan, aron Ginoo, sa mga pagtigom, pinagini ni Google Meet, kami Ginoo, nagkapasalamat, ya kanimo, sa iyong magihatag, ang mga panalangin, sa tagusa ka na, mga munabata, na matak na, Ginoo, nining matang kapunon, sa mga magpadayon sa mga programa, nagalam kami Ginoo, ang proteksyon sa matagusa mag-auban, labi na sa among pastor karon nga may mag-adala sa mga pulong, nagalam kami Ginoo, nga sigapon ikaw mag-atag kaniya sa mga maayong mga pulong, nga mong idunggan, labi na usab sa signal na among ginagamit, naglaan kami nga dili ang taktin ni mamang ma-interrupt. Kung dili kini magamang lampuson, among mapadayag, kung among ma-share nga to sa uban, labi na sa kaiksunan, wala pa masayat sa mga maayang balita. Kining tanan, among kining pangayoon, salamatan ng madawat sa ngalan ng Jesus Kristo, bugtong personal ang maluluwas. Amen.
Okay. Dalay ko ng Diyos, mga kaisunan, no? Mangumusta tanan ng mga kaisunan gikan sa Luzon, Bisaya, sa Mindanao. Dili ta magdugay igsoon, mga igsoon, atong hatang atong magdala sa hayag karon, pinagi sa kamatuuran ang atong usa sa haligi sa iglesia sa Mindanao o sa tibuok ng Pilipinas, si Elder Pablo Pastrero, nga siya may munumana sa atong wali karon. Elder Pablo. Okay, dugan salamat kay Pastor. No, salamat kay. Salamat guys. Inta klas ka po noon ngandiin makayunta nga nagkakita-kita na punta tinagi sa atong Google Meet. Gikan sa atong makaigsunan sa Luzon, no, Bisaya, sa Mindanao. Alang sa makaigsunan karon nga nagasunod ning maong programa. Salamat kay tagtako, no, sa buhay na atong Dios. Nasa gihapon makaigsunan, nakahimo kita, no, pinagi na lang ining mga pagiha. Unas na lang, ito sa pasalamatan na itong pinalanggang elder, Rodolfo Cabias, sa iya makaigsunan gihapon nga paghatag o mga kagayunan. Kaya din makaigsunan, makahimo ta, no, sa itong mga buluaton, bisan toon mga igsoon o wala na ginta, no, diya sa mga dagko nga panagkatigom. Apa nahimong yapon nato makaisunan karon sa nalang pinagi nining atong ginahimong nga buluaton. Ang mga kaigsunan, nining takna sa kahaponon, ang atong pag-isgutan ng mga kaigsunan, may tungod nining atong pagtuo. Kadaghan karon mga igsoon nga nagauna-una, mga igsoon man nato sa sulod o bisan pa sa mga katawan sa gawas nga kun ang tawa doon ay pagtuo na, no? Siguro nagyan sila nga ilang giunahuna nga makabato na sila o kaluwasan, no? Kung sa ato usap nga mga kaigsoonan, bisan sa atong kaigsoonan din sa panimalay sa Iglesia Dios, nagunahuna sila nga pinagi nilang sa ilang pagtuo makabato na sila o kaluwasan. Pero atong iklaro, no? Din ni pinagi sa wala nakasulatan. Kung unsa gigisulti mga kaigsoonan din ni, kaangin na itong pagkabuhaton. Kay aron masiguro na ito, atong giyaw-hauna giyod ng kaluwasan na itanyag sa Dios. Kinaglan ato ni siguro ho nigsoon kay kung dila na ito ni atagag na kung kwinta o bili, masigmasayang ni. Nagtuot ang mga kaigsoonan ay natas kamaturan pero di ay pagkapos panahon, masigmasayang. Ang wala na kasulatan, matod pa din ni Maigson sa una natong balasahon. Din ni sa Hakubo Kapitulo 2, versikulo 14. No? Atong basahon din ni Maigson. Nagiyong din ni ang wala na kasulatan, mga Maigson ko. Unsa ba ang kaposlanan kung ang usa ka tawo nakaingon nga siya may pagtuo apan walay mga buhat, makaluwas ba kaniya kanang pagtuo ha? Una din yung maigsoon, no, ato ni siyang lantaon kay usahay, so kahit ang maingon na ito sa uban nga away kasiguruhan na ilang kalawasan, nilabi na ito sa ubang mga reliyon kay doon ay pagtuo pero walay mga buhat. Pero amot ka din sa itong kagalingon na igsoon kung unsa ka tinuod nga naatay pagtuo nga nakuban baka sa atong mga buhat, no? Kaya ang bala na kasulatan nagingon nga kung doon na kay pagtuo nagunahuna baka nga makaluwas nimo ning pagtuo, no? Sa dugang pa din himo kay igsoonan nga atong mabasa unsang klase nga pagtuo ang angay nato may igsoon nga sundon o angay nga buhaton. Kung atong ipadayon din ni versikulo sa Kapitulo 2, gihapon sa Kobo, 21 ni hangtod sa 23. Matod pa din ni, wala ba pa kamataro nga si Abraham nga itong amahan pinagi sa mga buhat? Sa diha nga naghalad siya sa iyang anak nga si Isaac sa ibabaw sa laran. Nakita mo nga iyang pagtuo naghimo kuyog sa iyang mga buhat. Ug ang pagtuo gihingpit pinagi sa mga buhat. Ug natuman ang kasulatan nga nagingon, o si Abraham ito sa Dios o ka nag-isip kaniya alang sa pagkamatarong o gitawag siya nga abyan sa Dios. Din yung mga kaigsuna, no? Atong nakita nga na ipagtuo diya nga angay na itong sundon. No? Kinsang pagtuo. Usa na, naghimong ihimplo din ni
Mao gyud si Abraham nga naa siya'y pagtuo uban sa iyang mga buhat. Dayon, sa gihimo ni Abraham mga igsuon, matud pa ni dinhi, giisip siya o naila siya nga usa ka matarong tao. Dayon, gitawag siya makaigsuonan og abyan sa Dios. Buti pasabot, ang usa di ka tao nga nakita diha siyang kaguleyon na usa ka pagtuo o nasa pagtuo nga giubanan diha sa iyang mga buhat. Patawag nato siya og abyan sa Dios. Karon naay mga pangutana nga mabot sa tong kagulingon nga kita, no? Kita karon nga mga iglesia sa Dios. Tinuod ba gyud ka nga ang atong pagtuo naguban ang atong mga buhat? Ang atong gihunahuna mga igsoonan nga mga buhat mao na pagbantay sa bado, adlaw sa bado, mga tulumanong sa Dios, ang pito ka mga pista sa Ginoo, mga kasuguan sa Ginoo, muna na itong isip na nagbuhat ha. Apan unsa pagikha makaigsuonan ang paginatong buhaton o ipakita. No? Dugang pa din yung maigsuon, din sa Hebreyanon, Kapitulo 11, Versikulo 6, unsa pagigidugang agisulti makaigsuonan din eh. 11, versikulo 6. O kawas sa pagtuo, dili kayo't mahimo ang pagpahimot kaniya. Kay ang mudol sa Dios, kinanglan kayo motuo nga mausiya o gasiya mao ang magbabalos sa mga nagapangita kaniya. Pag-iksunan atong nahibaluan na kinitang pagtuo kung maayo nato ning pagkadala sa ato bang kagalingon, kung maayo nato ni siya pagkasuhid, makapahimuot gidiay ni sa Dios. No? Labi na gyud og dunatay pagtuo dan mituo gyud ta nga sa atong ginahimo mabalusan gyud ta nini. Dayon, sa laing bahin sa kasulatan nag-ingon ang Ginoo, umari kamo, no? Daghan nato karon hingdool ngadto sa Ginoo, umari kamo kay papahulayon sumala sa Mateo Kapitulo 11, 28 na ngadto 30. Kamatod pa din na magkaisunan, umari ka mo. Dool mo na ko. Katong gibugatan o gikapuyan kay papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo o magtuon kamo kanako kay ako mapinaubsanon o mapailubon. Mga kaigsunan, kasagaran bisan karon. Nakita na to mga kaigsunan nga usay mo ingon ta, usay masultigin na itong ato sa uban, no? Nga mga iglesia Dios, nga doon na sila kakulangon sa pagtuman sa kasuban sa Ginoo. Sa mga tulumanon nga naman, wa sila nagbantay mga pesta. Pero ang pangutana din sa itong kaguliyon mga iglesiaunan, kay si Abrahaman may gibasihan. Ang pagtuon ni Abraham may gibasihan, nga matarong, og tawag siya abiyan sa Dios. Ang pangutana, unsa may gituman ni Abraham? Kung atong basahon ang Hinesis, versikulo 26, versikulo 5, ituman ni Abraham ang kaigsunan ang sugo, balaod, tulumanon, o pamatasan. Kini na yung pamatasan, mga kaigsunan, importante ni nga ato ni siyang ikinabuhi. Ang pangutan na karoon ni kaigsunan, na ba kini ka na to? No? Na ba ka kini ka na to? Aron maisip nga naatay dakong pagtuo o makahimo ta sa pagpahimuot sa Dios. Mauna makaigsoonan nga ato ni siyang muna higingon ang Ginoo. Sumala, ano ato basahon din ang Korinto. Sa unang Korados Korinto, 13 versikulo 5 nagyong din eh. So taan ninyo ang iyong kagulingon kung anaabak ka mo sa pagtuo. Sulay ang inyong kagalingon kung wala ba niyong hisayri, may tungo sa iyong kagalingon nga si Kristo na ka ninyo. Gawas kung matuod gayod nga kamudunot o kasing-kasing. Mga nanigugma kong mga kaigsoonan, usahay mag-uol kong maghuna-huna para makadungog kong maigsoon nga tunan di ay mga kakulangon ang matag-usa. Diha, mga kaigsoonan sa pamatasan, kadiin makaigsoon ang mahimong kumplito na doon na tayo pagtuo.
Mabitaw na makaigsoonan o din ini sa social media. Nakabasa ko maigsoon nga, bisan pa kunog, imod-mod ni mo kadadlong sabadong imuhang lawas diha sa simbahan. Kung dili kuno ni mo, mautrong imong patasan, wagyug ko na ikapuslanan tinood yun naigsoon. Kaya ang atong pamatasan makaigsoonan, mag-uba na. Diha makaigsoonan sa itong pagkinaboy sa pangalagad sa Ginoo. Magtuman, mag-uba na makaigsoonan sa pagtuma nato diha sa balaod sa Dios. Aron mahingpit magaisuron nga tinuod nga hingtuos Ginoo. Sa dugang pa din yung mga igsunan, agisulti sa balaod na kasulatan, din sa 2 Korinto. No, importante bagay kayo ka kining Holy Spirit o Espiritu mga igsunan, no? Espiritu sa pagtuo. Din sa 2 Korinto. 2 Korinto, Kapitulo 4, Versikulo 3, matod ba din ni John? Apan sa nabatunan namo, namo ang maugayod nga espiritus pagtuo, ingon sa nasulat, mito ako, og tungod niya na, nagsulti ako. Mito, minto usab kami, og tungod niya na, nagasulti usab kami. Una makingsunan nga sila di sa unang panahon, no? Nakabatun sila gyod, og espiritu sa pagtuo, nga tungod niya na makaigsoonan, no, nabatunan na magina nila, nakasulti sila. Dayon makaigsoonan, mingtuo po sila. No, tungod sa ilah makaigsoonan nga pagtuo. Buti pasabot makaigsoonan, nga ang usa ka tao di ay, nga makabato niya na nga pagtuo, pansiya ka ng daghan siya makaigsoonan o ika-paambit, no? Ika-paambit nga ito sa uban, tungod kay mismo si siyang kagulingon makaisunan, iyahaman ni, no? Mismo siyang kagulingon makaisunan, iyahaning na kinabuhi, no? Dili ta makaisunan makahimus pagsulti, nga ito sa uban kun, wala po nato ni makaisunan ni kinabuhi. No? Sama ni Abraham makaisunan, sa iyang panahon nga, nakahimus siya makaisunan, no? Sa mga buluhaton sa Ginoo, tungod kay naminaw siya makaigsoonan sa Ginoo. Sa dugang pa din himakaigsoonan, no? Sa Epesyo, doon sa kaimportante gid kini pagtuo nato, kinahanglan ato gini i-sure makaigsoonan. Kay dinhi sa laing bahin pas kasulatan, no? Sa panahon ng basong Epesyo. Nagingon ra ba ang Ginoo nga kung nakay pagtuo nga ingon sa lugas sa mustasa, makahimo ka makaigsoonan sa pag sagun sa imong buhaton, no? Ang bukid, pwede gid mo pabalhinon nito sa dagat. Ang sikumoro, pwede gi mo na siyang ingon nga, balhin ka dito, dapita. No? Tungod sa dako na itong pagtuo, mga igsunan. Apan, kumusta man ka kitas itong kagulingon? Usahay ka ni mga igsunan, no? Nga naman nga, ay nagbalatian diha, usahay, no? Dilita makahimo mga igsunan sa pagpangayo. O, mismo gani ang nagluya mga igsunan, nag-ampos Ginoo, nga nung dili, kulang sa kulang makaigsoonan, nga nung dili maulian. Kung sa'y mga katarungan ni Igsoon, nga ang Ginoo nagsulti man nga kunay nagmasakiton, o mag-ampo siya. O pangayoon siya si Ginoo. Pero nga nung mga Igsoon nga wala, na ma, wala ba mawabot niya ang kayuhan, tungkol makaigsoonan sa kakulang sa pagtuo. Sa unang mga panahon, nung sumunitabo, doon ay giyampuan ng Ginoo ang masakit o naayo, no, kahit doon na po siya pagtuo. At umasahan makaigsoonan ang Epesyo, Kapitulo 2, Versikulo 8. Kung sa pagidugang result niya po sa San Pablo din, eh. Versikulo 8. Tungod sa grasya, naluwas ka mo, pinagis pagtuo, o ka na, diligikan sa inyong kaugalingon, kinihatag sa Dios. O, matod pa din yung makaigsoonan, muna yung hunahon na lagi no, kasagaran sa mga tao nga ngano po mamubuhat no man ta nga naluwas naman ta. No, ngano po man nga do na pumantay daghang pang kuti-kuti nga sundon nga luwas naman. No, pinagi sa tong pagtuo. Okay, igsoonan, matod pa din hi naluwas ta pinagi sa tong pagtuo pero matod pa din hi kana dili gikan sa inyong kaguliyon kun dili hatag na sa Dios. Kung natong una-una na makaigsoonan, magpasalamat ang ato sa Ginoo nga hingabot na, no? Hingabot nga kaluwasan. Ugat na yung padayon, no, ibi, dili tungod sa mga buhat,
kay walay bisan kinsa nga aron walay bisan kinsa nga mangandak pagkaigsoonan usahay moingon ta nga agwa pa ko na wala pa gyud ko kuan kana wala pa gyud ko maning kamot wala na wala na may inani may ula mahimo wala ko makabaton no wala ko makabaton ani makaigsoonan dili ang Ginoo maigso mo naghatag nato ani no ang Ginoo mo naghatag nato ani aron ta makaigsoonan maka binipisyo ani makaigsoonan nga kaluwasan no muna nga ang atong pagtuo makaigsoonan kinahanglan maigsoon nga ato ni siyang klarohon kay kun pagtuo lang kinahanglan atong pagtuo nga basihan karon dili pagidigso no dili pa ni makaingunta nga makapahimutang ato sa Ginoo tungod kay dili pagid kumpleto makaigsoonan ang atong pagtuman nga naman diha sa atong kinaiyahan maigsoon natay mga kakulangon. Sa dugang pa din, 3:17 maigsoon sa Epeso. 3:17. Aron si Kristo, pinagi sa pagtuo, magpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing. Aron nga kamo sa gipagamot o gipaugma diha sa gugma. Mangaligon kamo sa pagsabot uban sa tanang mga balaan sa kasangkaron o sa gitason o sa kabugon o sa kahalapdon. Ug sa pagkasayod sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang pagila aron mapuno kamo sa tanang kaugnanan sa Dios. Pagkaigsoonan ang tuyo sa Dios nga mupuyo gid ini sa tong kasing-kasing nagitay pagtuo makaigsoonan dinhi, no? Nga diin mga igsoon sa dihang mupuyo na dinhi sa tong kasing-kasing. Kamo na tay pagtuo gid na diri sa tong kasing-kasing dili lang kay usahay makaigsoonan namo gid duha ka klase nga at ang mag-uwi pagtuo, napoy mito-o. No? Kasagaran magkaigsoonan, kanang mito-o. No? Kung sa man ang in-English na ng mito-o, believe. No? Huwag ang pagtuo, kung sa man na siya, faith. Doon ay kalahian, pero kung natong at sabi ni siya, igsoon, murag similarity na. Karoon kasagaran, labi na sa ngalagat, ang ilang ginaw na, kanarang hinto-o ra, hinto-o ra magkong Kristo, hinto-o. Kung saan na makaisura, nara na diri sa ulo, nasa unahuna, ra makaisura, wala na diri. Ang tuyo sa Diyos makaisura nga naha diri sa kasing-kasing, sa diha makaisura nga naha sa itong kasing-kasing nga itong pagtuo, suman, mugamot na siya, dayon muligun, dayon makasabot mga iksura na ay pagsabot, dayon doon na dahi sukdanan. Dahi sukdanan, makaisura na matupadin, doon ay kasangkaron, nasi katason, sangkad ka ng lapad, ting katason, kabugon o kalap nun. Karon, ang uban makaisunan, may ngon nga, asya araw di kumuluwas, no, 50 na mga kukatuig, nagtuo, na amituo mga ko sa Diyos, niyamang ko sa Iglesia sa Diyos, mo ni ibasihan makaisunan nga kabugon na katason, sa ilahang lugway, sa ilahang mga isunan nga pagpangalagad, o, tag 30 katuig, 40, 50. Mo na ilang yung nahuna mga kaigsoonan nga, ligo na sila, na sila sa sokdanan sa Ginoo, kay dugay na ng alagad. Apan mga kaigsoonan, sa tinuray lang, unsa man, bata pa day gihapon, nga nung makaingon ko nga bata, igsoon, dali pa magyapong masuko, no? Wala pa gihapon mga kaigsoonan, mawala ang daan nga kinabuhi. Sa dinhi nga halaga ta sa Ginoo mga kaigsoonan, usa na to atong daan? Wala na to. No? Kay dinhi ta mga kaigsoonan, dinhi atong kinabuhi karon. Niya na ta sa kinabuhi nga espirituhanon, no? Nagkinabuhi na ta di kang Kristo. Ato yung padayon mga kaigsoonan dinhi, no? Sa 4, kapitulo 4, versikulo 13, ang to di mga kaigsoonan sa 15. Hangtod nga makadangat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo. Oh. Karon makaigsoonan, no? Kita nga mga Jerusalem Church of God, ang pangtana, nagkakayusa ka sa pagtuo. No? Sa itong pagtuo, sa itong mapagtulunan, wala. Oh. Nagkaiba-iba ang uban. Nga no, makaigsoonan? Oh. Dahil kakulangon. Usa, nga no, dilip mabut makaigsoonan, dilip mabut nila ang pagsabot. Matod pa rin sa gisulti sa balang kasulatan. Kung ating ibalik sa Epeso 3. Tungod kayo wala nakagamot. Oh. Matod pa din ni Mason, mag-iusa tas pagtuog sa pag-ilas anak sa Dios ngadto sa pagkahamtong tao. Kanus sa mga mahamtong ang tao, Mason?
ihabas kadugayon siya papagalagad. 50 katuwag, hamtong na ba siya? Dili, igsoon. Mahamtong ang tao kung iyang nakinabuhi magkaigsoonan. Si Kristo mga igsoon sa iyang kaugalingon. Iyang gikinabuhi. E matul ba din yung magkaigsoonan? 14 aron kita dili nang magpabilin ng mga bata ang inilino ginapalis ng hangin sa pagtulunan lipat-lipat sa mga tao sa bitik ingon sa malalang sa kasaypanan. Kung dili managsulti kita sa kamaturan uban ang gugma managtubo kita sa nang mabutang ngadto kaniya nga maungulo si Kristo. Mga nikugma kong mga kaigsoonan, ang tuyo sa Dios nga motubo ta. Asa man makita makaigsoonan sa kagulingon? Kada ba makaigsoonan o sa magdipatihay ta? Magdipatihay ang makaigsoonan o sa pagtubo? Usay makaigsoonan mag-ilog na lang og kinsay maayong mo ko ano usay maayong mo maayong mo sulti o usa ba din ha. No? Ang debate makaigsoonan no para sa kuha budi pinsa ta. Pero kana makaigsoonan nga magunay no dayon do na day mag-ila day og kinsay maayo kinsay dili maayo apang ambang utana makaigsoonan basig mabitik ta makaigsoonan do na nay garbo nga mabot. Ang gusto si Ginoo kay Sir motubo ta diha sa gugma no. Ang gusto si Ginoo gud man kay igsoonan nga naagit kada pa kinasingkasing maayo kayo mga igsoonan nga atong pagkinabuhi no diha sa pangalagad sa Ginoo nga diin mga igsoon makita sa mga tao mga kaigsoonan ang tinuod nato nga pagtuo sila sa unang mga panahon mga kaigsoonan no nakita nato ang mga ihimplo sa Ginoo hindi mo basa nato sa Hebreyanon mga igsoon mga karaang mga tao nga nahimong bayanis pagto pagka nindot kayo mga kaigsoonan no nindot kayo ang ila mga igsoon nga mga kinaiyahan ang gusto sa Ginoo igsoon nga mo pudunta ni ato mosunod no dugang pa din igsoon 4 sa episode gyapon mga kaigsoon 4:1 magsugot aguno matud ba dinhi tungod niini ako nga binilanggo diha sa Ginoo nagapangamuyo kaninyo nga managawi kamo sa takos gayud sa pagtawag din kamo ginatawag nga may bukos nga pagpaubos o kaaghok uban ang pagkamapahilubon maginantosay ang usag-usa diha sa gugma nga nagtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapus pagkidait may usa kalawas o gusa ka espiritu, ingon man usab nga ginapanawag kamo sa usa ka paglaom sa pagtawag kaninyo. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Mga inigugma kong makaigsoonan, no? Ang gisultis Ginoo din hinga, dunatay buhaton. Managawi, no? Managawi kita mga kaigsoonan nga takos gayod sa pagtawag din kita gitawag. Kung mag-isigot ang pagawi igsoon, labi na gyud ni panimalay sa Dios, batod pa sa gisulti ni Apostol San Pablo no, sa 1 Timoteo 3:15, apan kung ako malangan o dugay, masairan mo kung sa ang pagawi, diha sa mga tao, sa malay sa Dios, nga mga iglesia sa Dios, nga buhoy, haligid, patukuran sa maturan. Buti masabot mga igsoonan, nga naaday tayo sa pagawi. No? Natay mga binuhatan igsoon. Dili lang kay mga kasubuan, mga tulumanon, mga kaigsuunan, mga balaod, ng atong tumanon kung dili, natay pagawi, kinaiyahan, mga kaigsuunan, nga ato, usab nga, ipakita, nga mao'y basihanan, nga tinuod ta, mga kaigsuunan, nga lagad si Ginoo. May bisan pa, mga kaigsuunan, o, mahuman ato nagbantay, no, kanang mga, tanang tulumanon, pero sa atong pamatasan, mga kaigsuunan, wala, no, sayang gyapon. Dili kita makaproyba makaigsoonan nga na kay pagtuo ug na kay buhat. No. Ngano man kulang gyapon ang imong buhat maigsoon tungod kay mubasi man na mga igsoon sa atong mga kinaiyahan, no? Mubasi na sa atong kinaiya maigsoon o pagawi. Dili makaigsoonan, no? Sa Lucas 17, unsa pagidugang diri maigsoon nga atong mabasa? Lucas Kapitulo 17. Lucas 17, versikulo 5. Tumbasaon din, Igsoon.
17 versikulo 5 hangtod 6 matod padiri. Ug ang mga apostoles mingon, Ginoo dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mingon, kung kamo adunay pagtuo nga ingon sa usa ka lugas nga mustasa, magaingon kamo nining kahoyng si Kumuro, maibot ka sa gamot ug matanom ka sa dagat ug kana magasugot kanimo. Makaigsoonan, no? Muni ang gisultis Ginoo nga to siyang matinunan, kaya ang iyang matinunan makaigsoonan, ingon sa Ginoo nga dugangi ang pagtuo. No? Dayon, ato mo sabot nga ilang nauna-una makaigsoon nga ang pagtuo, pwede raw idugang-dugang ba? Kana bang dunay tao ang magbuot nga idugang? Then, dayon, ingon ang Ginoo makaigsoon nga nakay pagtuo ngayon sa lugar sa mustasa, pwede na dayon ka makaingon sa usa ka kakahoy nga balen ka dito sa dagat at ka dito matanong. Ang pangutana ay surun sa muday kakadako diyang nga itong pagtuo. No? Kaya ngayon sa Ginoo lugas man sa mustasa. Ato makaigsoonan isibog. No? Kung unsay gisultis Ginoo nga angay natong buhaton. Unsay angay natong buhaton. Aron po makaigsoonan nga maila ba nga maila mga igsoon nga nakakay pagtuo nga ito sa Ginoo. Dini sa tres may igsoon. Balik musibog ta. Antunes 4. Matngunin ninyo ang inyong kaugalingon. Kung ang imong igsoon, makasala ba ito kanimo, badlungon mo siya. O kung siya maginulusol, pasailuwa siya. O kung siya makasala ba ito kanimo sa makapito, sulod sa kadlaw, o sa makapito, magabalik kanimo sa pagingon, naginulusol ako, pasailuwa mo siya. Makaigsoonan, kinipod, usa ka basihana ni, no, dini sa ato, sa atong kaugalingon nga tinud nga nakay pagtuo di as Ginoo. Ngano man igsoon nga makaingon ang tawo kanang tawanan agi dai pagtuo sa Ginoo ngano. Ngano man kay sumala sa aton nang sa previous natong mga basa igsoon mapailubon siya, mapinasailuhon siya. No. So, kumusta makaigsoon sa atong ginabuhi karon? No. Ato baka kining nahimo? Oh. Kung wala man ugali makaigsoonan, masayang. Oh, masayang ang atong pagkinabuhi sa pangalagad. Atong giunaw na makaigsoonan nga may kasiguruhan tas kalawasan, pero makaigsoonan nakita na to. No? Labi na makaigsoonan din sa Mindanao, daghan kay makaigsoonan mga kagubot sa iglesia. Huwag na itabo makaigsoonan na saman. Magbungol. Magbungol, dayon. Ang may itabo makaigsoonan, mag-iaya. No? Mahutan na makaigsoonan, ano siya kapuslanan sa pangalagad? Huwag yun ane makaigsoon. Pwede ra ba diyan ni Maikson may tabo na to? No? Kita nga mga lagad sila ng mga Maikson, pwede ra ba diyan ni may tabo? Na, habala na lang. Magbulag na lang. Kanang, di lang magdool. Kaya kung magdool mga Maikson, magbikil man. Oh. Saan ko naman yung makaigsoonan ng mga tambag diri sa Ginoo? Una makaigsoonan ng Ginoo, nagsulti dito sa Salmo mga Maikson, Salmo 133, versikulo 1. Anya karon pagkamayo, pagkamalipayon kayo sa mga magsoon na magpwede sa panagiyosa. Karon mga igsoon, hain naman nga itong panagiyosa. Kuninan ni mga igsoon ang pagpangalagad. Nagingon ang bala ng kasulata itong nabasa na sa unahan, kinahanglan nga nahatay panagiyosa. Yes, pag usak ka espiritu, usak ka pulsabot. Si Apostol San Pablo nagsulti mga igsoon sa Corinto nga nangamuyo siya nga wala untay pagkabahin-bahin sa inyong taliwala. Mauna diya mga igsoonan nga mahimong sayang atong pagginabuhi sa pangalagad kung naagyapon tanini makaigsoonan. No? Makaingon yun kung dili kumplito nga atong hugot na pagtuo nga doon sa Dios o tinuod na pagtuo kung dili, no? Dili ang atong kinayahan makaigsoonan wala mo kuyog. Kaya ang pagtuo magkuyog o binuhatan. No? Magkuyog na siya. Aron mga igsoon, makaingon tanga buhi na dili na siya patay igsoon. Dugang pa din eh. 17 makaigsoonan, Lucas gyapon 12 hangtod sa 19. Unsa pa gyud ang dugang gisulti din eh. Og sa misulod siya sa usa ka balangay may misugat kaniya nga napulo ka mga tao nga sanlahon nga nagtindog sa layo og ipatugbaw nilang ilang mga tingog sa pagingon ni Hesus magtutudlo kaloy i kami. Og sa iyang nakita sila siya mingon kanila, lumakaw kamo og magpakita sa mga saserdote. O natabo nga sa naglakaw sila nang nangahinlo sila. O ang usa kanila sa pagkakita nga siya nahinlo
mibalik nga nagadaig sa Dios o nagadaig sa Dios sa makusog at tingog o siya mihapa sa mga tiil ni Jesus sa pagpasalamat kaniya o siya usak ka sa Mariahanon. O sa mitubag si Jesus, mingon, wala ba mamahinlo ang napulo? Apanhain ang siyam. Wala ba ibisan kinsa kanila nga mibalik sa pagmaya sa Dios gawas nining dumudoo? O siya mingon kaniya, tumindog o lumakaw ka, ang imong pagtuo mao'y nagluwas kanimo. Buti pasabot mga kaigsuunan, ang pagtuo, dako kayo ni mga kaigsuunan o bilih sa ato mga igsuon nga kagalingon, kay makahatag kini mga kaigsuunan o dako nga kaluwasan. Usahay mga kaigsuunan, no? Kita, wala tama din eh, sa istorya mga kaigsuunan, nagkapasalamat nga to sa Ginoo. Kita, mangutana, nakahimo ba tas magpasalamat nga to sa Dios? Sa gihatag mga kaigsuunan sa Ginoo, dili lang makaigsuunan sa kayuhan, kundi dili bisan pa makaigsuunan o kayuhan sa balatian, bisan pas may panlawas nga kanunay nato makaigsuunan gigamit. Ang tuyo sa Dios makaigsuunan, no? Mao bitaw na ang balaan nga kasulatan nagsulti nga, no? Sumagingon sa balaan nga kasulatan na kinahanglan mo puyo, no? Ang balaang espiritu dinhi. Dayon, ang atong pagtuo sa atong kasing-kasing aron si una makaigsuunan makatabang ni sa atong pagkinabuhi di as kaligon si Ginoo. Sa tuyo na makaigsuunan nga unsa kita makaigsuon makapakita gitag no ako naman ni kasulti sonan makapakita tag mayong gawi pero wala na diri makaigsuunan puyo sa tong kasing-kasing makaigsuon muna nga makaingon ta nga on and off usahay mabutang panahon nga mahimutang tawhanon dayon Dios nun ang pangutan na makaigsuunan mayo ba alang sa katao nga matawag tag duble kara no ustubangan sa Ginoo. Ang tinuod mga kaigsuunan nga, giusan naman ta si Ginoo, kidalatan niya din ni, aron ta mga kaigsuunan tudluan. No? Wala ta din ni mga kaigsuunan gibutang sa Ginoo, aron nga kita'y magbuot. No? Ang Ginoo mga kaigsuunan mo'y, mutudlo na to, aron sa iyo niya na mga kaigsuunan, makabatuntag tinuod nga kaluwasan. Dugang pagi din ni mga kaigsuunan. No? Ang episosize, no, balik-balik naman niya itong matiks ng kaigsuunan, ato lang siyang ipasabot o maayo. Epeso kapitulo 6. Kini bang hinagiban sa Dios, no? Importante ba ni? Alam ka na to. Nagunaw na ta mga kaigsuunan nga ato naning nasulob. Pero atong klarohon din ni Maigson. Aron atong masaysay gid mga kaigsuunan kun unsa kining hinagiban sa Dios. Sa Epeso kapitulo 6, versikulo 11, eksyon ta magsugod. Matod pa din ni. Managsulob ka mo sa bugos nga hinagiban sa Dios. Aron kamo makaasdang batok sa mga paglimbong sa yawa. Kaya nga atong pagdumog, dili batok sa dugo o sa unod. Kung dili batok sa mga punuan, batok sa mga pagbulutan, batok sa mga magbubuot sa kalibutan, niini nga mga kangit-ngit, batok sa mga gamhanan nga espirituhanon sa kadautan, diha sa mga langit nun. Mga kaigsuunan, ang ato diyang kaway, muna ng atong klarohunin atong pagtuo, dili dahil ni masayon-sayon. No? Dili ni masayon-sayon mga kaigsuunan ng atong kaway. Kung dili, kung saan silang klasiha dahil sa mga tao, kung saan klasiha sila. Mga gamhanan ni, muna nga dili na ito ni makaigsuunan masayon-sayon ba? Nga, dili na ito sinsirohunin ng atong pagkinabuhis pa pangalagad karon. No? Matod pa din ni mga gamhanan ni sila, mga punuan ni sila. Gamhanan nga espirituhanon mga kaigsuunan. Busa, kinahanglan nato isulob yun. Kung naklaruhon nato mga kaigsuunan nga masulob gina to ang hinagiban sa Dios. E kung dili na ito mga kaigsuunan, masulob kining hinagiban sa Dios. Sigurado yun mga kaigsuunan. Ipiktuhan kita sa paglimbong siyawa. O, daghang kami paagi mga kaigsuunan sa paglimbong siyawa. Ngunit may tabo mga kaigsuunan, usay, unayon na ta. Ang to makaisuna mabungkag ta mga luyang uban muna nga magamping ta so magbantay ta ipakita nato makaisuna ang tinuod gyud no nga pangida mo isa pangalagad atoy pa dayon tungod niini kuhaon ninyo ang bugos nga nagiban sa Dios aron kamo makasukol sulod sa adlaw nga dautan og kamo makabuhat og kamo sa makabuhat ang tanan makatindog kamo no sa diyang masulob nato makaisunan ang bugos nga nagiban sa Dios. Unsay atong buhaton? Ha? Unsay
kung sa himoon magbuhat ta dayon sa diya mubuhat ang mga igsoonan makatindog ta 14 busa manindog ka mong binaksan ang iyong hawak sa kamaturan o sinuluban sa kutamaya sa pagkamatarong mga igsoonan kung mag-isikot ang kamaturan kung atong basahon ng episo mga igsoonan humantagihukas ang atundang pagkatao nasuluban ta mga igsoonan no sa dagway sa nagbuhat ka na to diha makaisunan sa kamaturan na dayon maila na ta makaisunan nga matarong no. Kung tinuod man kaigsunan nga natas kamaturan dili na kita makaigsunan makahimuog mga buhat nga dili maayo 15 og sa nasuluban ang inyong mga til sa pagtagana sumayong balita sa pakigdait o sa manipakigdait ay soon peace kalinaw no. Makaigsunan laban sa itong kinabuhi, makaigsunan nga, malinahon ka. Ang Ginoo makaigsunan ng sulti, ang kalinaw mana ka ninyo. Ilikos to ang Diyos makaigsunan nga, ang matag-usa ka nato, naa makaigsunan sa kanang kalibog, no? Naas kaguliyang, naas kagubot. Ang gusto sa atong Ginoo makaigsunan nga, naata sa kalinaw. Importante nga ito ng batunan sa itong kinabuhi, igsoon, no? Nga, malinahon ka, dali ka kasabot, no? Peacemaker. Kung naana sa atong kinabuhi, makaigsoonan, pagkanindot kayo ang atong kinabuhi, igsoon. No? Ang sa kaiglesia, kung naana ang kalinaw, na ang pagsinabtanay, na ang panagiyo sa igsoon, pagkanindot yung kayo mga igsoon. No? Muna'y gusto makita sa Diyos. Pariha makaigsoonan ang atong pagtuo, magkasinabtanay yun mga igsoon. Pero kung naay kinabuhi, naay kinaiya makaigsoonan nga tauhanon, kung sa may tabo, natas pagdinautay, no? Na ang linibakay, na makaigsoonan ang makayugot, no? Dili na mo tinod nga lagad sa Ginoo, dili kompleto igsoon ang imong pagtuo sa Ginoo na. No? Dili ta makaingon nga nagbuhat ka dayon, nakay pagtuo din ako kay buhat, dili ta makaingon na igsoon nga naman. Kulang, no? Dugang pa din ni makaigsoonan. Dugang, 16, dugang tanan sa nakuha ang kalasag sa pagtuo nga sa makabaton kamunini, arang ninyo palong at tanang udyong sa kalayo sa daw tanong. Pagkanindot, makaigsoonan. Una atay kalasag sa pagtuo, igsoon, mapalo na to at tanang udyong sa kalayo sa daw tanong. Tinuna, makaigsoonan. Bisag unsay mga hulga, makaigsoonan sa imong kinabuhi. Mga igsoon, dili makaunsa ni mong anuman, nakay pagtuo nga to sa Ginoo. Daghan kayo sa atong unang maginikanan nga doon yung mga pagtuo nga to sa Ginoo, igsoon nga. Nakita nga nahimo silang madaog, mga igsoon. Nahimo silang successful silang mga pangalagad. Nahimo silang ihimplo, mga igsoonan, sa atong pagkinabuhi karon. Ato silang sundo, mga igsoon. Kaya nga naman, ang pagsulay, mga igsoonan, matun pa din eh, ingon sa kalayo. Kalayo, mga igsoonan. Dayon, dili buti pa sabot nga muli kay ka. So, nadipinsahan mo, wala yung hili kay ka, nadipinsahan na nato. Dayon, nahihatagan na itong solusyon, igsoon. Dili buti pa sabot nga, pag naipagsulay, no, bubiya na lang, buwalhin ko lang lugar, aron nga ulay may mong bubot. Ay, so, dili na siya pwede. No? Kinahanglan nga naay solusyon mismo makaigsoonan no ato nang nabasa dito sa Lucas nga ang tao nga dunay pagtuo gyud usa na bak pinasail sanang mayo muhatag siya pasaylo makaigsoonan ato sa igsoon no usa na ato nabasa di sa balana kasulatan dugang pa dinhi makaigsoonan 18 uban ang bugos nga pagampo o pagpangamuyo sa tanang panahon diha sa espiritu nga managtukaw sa bukos nga pagpadayon o pagpakiloy alang sa tanang mga balaan. Mga inigog makumang kaigsunan, no? Importante yun nga, natin pagampo. Kanang kilasing-kasi nga pagampo sa Ginoo. Kanang dunggon sa Ginoo nga itong pagampo. Kanang magampo ta makaigsunan nga, ikan sa kasing-kasing, no? Kanang magampo ta makaigsunan nga, tinuod nga gusto kang tabangan sa Ginoo. Tinuod nga, kung doon na tayo problema ngayon po nato, nga matabangan kita sa Ginoo, no? Dili po tipasabot mga isyo nang ang atong baba naglitok, pero ang atong kasing-kasing diri na siya dili maayo, no?
kay nakita sa Dios ng tanan ni Ginoo. Dili nato malimbungan ang Ginoo mga kaisunan. Muna nga importante nga natay pagampo ang atong pagtuoligon dayon mga kaisunan nagkinabuhi tang matarong mga kaisunan matud pa dinhi makaasdang kita sa adlaw nga dawtan. Walay pagsulay mga kaisunan nga mudanga sa tao kuna mubasa tag laing bahin sa kasulatan. Walay pagsulay nga mabot sa tao basta kay ligon ka mga kaisunan o di ka maunsa. Naman mabot mga kaisunan pero dili ka maunsa igsoon. Kaya ang Ginoo maghatag og mga paagi nga dili ta mga igsoon ma pukan, no? Muna mga kaigsunan nang gisulti din na. Dugang pa din yung mga kaigsunan sa Kulosas. Unsa pa gyud ang gisulti ni Apostol Sir Pablo Igsoon? Kulosas kapitulo 1. Kulosas kapitulo 1 versikulo 21 hangtod 23. Atot pa din ni Igsoon. O kamo sa miyaging panahon, mga dumuluong o mga kaaway sa sulod sa inyong unahona tungod sa inyong madautang buhat. Apan karon ginapasiguli niya kamo tungod sa lawa sa iyang unod, pinagi sa kamatayon, sa pagparayag kaninyo nga maputli o dili masaway o dili badlunganon sa iyang atubangan. Kung mao, nga magpabilin kamo diya sa pagtuo, nga mga tinukod o mga linigon o dili kamu maglunga gikan sa paglaom sa maing balita nga inyong hindunggan nga ginawali diha sa tanang mga binuwa sa ilalom sa langit nga nini ako siya, si Pablo gihimo nga ministro. Makaigsunan, isa-isa na daan din eh, no? Sa wala nakasulatan nga kita dahil sa unang mga panahon o ang uban makaigsunan labi na gikan sa lahi nga mga reliyon mga kaaway mga kaaway sila dahil na diha sa mga buhat makaigsoonan dautang mga buhat pero giyong sa tas Ginoo giyong sa mga katawhan sa Ginoo ilabi na sa mga katawhan dinis panimbalay sa Dios gihauas no ikuha sa Ginoo yang gipasiguli pinagi sa yang lawas makaigsoonan pinagi sa kamatayon aron mahimo tang putli karon makaigsoonan putli ug dili masaway dili na mabadlunganon. Pagpasalamat na mga igsoon nga ang Ginoo nang itagpaagi nga mainani ta, maputli ta o dili masaway. Pero sa kita mo mga igsoon, muhi mo magyapon tag dili mayo nga ang Ginoo musaway na to. Tay mga bagulbulan, no? Naman na sa tuwa karon mga bagulbulan. Mga sobra din na daghan kayo mga igsoon. Kana untang mga kinaiya, kuhaon na nato na. Ato na naundangon kay matod pa din himang kaisunan sa una rana, niyaging panahon. Gikuha na tas Ginoo. Kaya matod pa din kung mao nga magpabilin ka mo sa pagtuo, mga tinukod at ang linigon. No? Yan naman takaroon din ato na ligonon, kung tinukod kita magpabilin ta sa atong pagtuo, dinita. Dahil yun, kung sa higing dili ta maglunga. Dili buti pasabot mga kaigsoonan nga, kinigiyog di maglunga. Dili buti pasabot nga, ang atong gusto, no, mo'y atong gibasihan. No. Ang giingon rin, di ta maglunga. Kanapang dili ta maglunga, bas pagtuman sa gisultis Ginoo. Ang atong leksyon ka ganina, nagingon nga, ang kasulatan, ang tirol ng pagtulunan sa Diyos, naman sa bala ng kasulatan. No? Dahil matul pa din ha, mutudlo na siya, mubadlong, musaway, mumatuto, alang sa pagkamatarong. No. Dili tamulunga mga kaigsunan din ni Biblia nga mudawa taog pagbadlong, mudawa at pagsaway, pagmatuto. No. Alam mo yung mga kaigsunan nga, di man pasaway, di man magbadlong, no? Di magpasultig soon. Naglunga na, dili buti pasabot nga hinglunga o simba. No? O kita itong nasa social media nga, bisang imod-mod pa kung nunin mo, kadadlaw sa bado kasi kagsimba diha, pero mausap yung batasan, way kapuslanan. Ang dili mo lunga, kanabang di ka muundag paminaw ba? Di ka muundag sunod sa pagtulunan sa Ginoo. O, dili ka maglunga. Di ka niini makaigsunan, kining maayong balita nga atong hindunggan. Kung ato ni himuon mga igsoon, siguro, no? Ang atong pagtuo, makaluwas ginato nga naman, buhi ba?
pagtuuman giubanan nato sa buhat. Di ilang kas mga tulumanon, kung dili, bisan pa sa atong kinaiyahan o pamatasan. Dugang pa din ni mga kaigsunan. Kolosas Gihapon 2, versikulo 5, Anton City. Kung sa pagidugang ay sulti niya po sa San Pablo. Kolosas, Kapitulo 2, 5, City. Kaibisan ako wala diha kaninyo sa unod, apan sa Espiritu, anak ko ban kaninyo. Nga nagakalipay o nagkatanaw sa inyong pagkabutang o pagkaligon sa iyong pagto diha kang Kristo. Busa maingon nga gidawat ninyo si Kristo Jesus nga Ginoo sa ingon niya na managawi kamo diha kaniya. Tinuod mga kaigsoonan. No? Tinuod ng gisulti niya po sa San Pablo. O gano'y mga kaigsoonan, no, matay naman siya. Sa iyang panahon mga kaigsoonan, matutpadit niya din eh, nalipay siya, nabisag wala siya diha makita sa material, pero sa espirituhan no, na ah, gihapon. Nalipay siya mga kaigsoonan, nga makadungog siya nga ang makaigsoonan na aligon. No? Sa ilang pagtuo nga nagsunod gidiya kang Kristo. Then matul pa din yung makaigsoonan nga naggawi. Ingon nga gidawa si Kristo naggawi. Usap mga kaigsoonan nga Kristo. Ang mga magbubuhat usap mga kaigsoonan garon. No? Kami nga inyong mga magbubuhat malipay gini yung makaigsoonan nga makadungog. Nga ang mga kaigsoonan sa nakalalaing dapit. Naa day makaigsoonan gihapon di eskaligon. Naa gihapon makaigsoonan sa hugot nga pagkinabuhi sa pangalagad nga nagsunod gyud sa kabuboton sa Ginoo. Nganong makaigsoonan nga angay nato ning buhaton? Nganong angay nato ning buhaton makaigsoonan? Sumala sa gisulti ni San Pablo Apostol. Dini makaigsoonan sa 2 Corinto kapitulo 3 bersikulo 2 santud ni sa 3. Kamu mao ang among sulat nga nasulat sa among mga kasing-kasing nga ginaila o ginabasa sa tanang mga tao nga ginapadayag nga kamu mao ang sulat ni Kristo nga among gialagaran nga sinulat dili sa tinta kun dili sa espiritu sa buhi nga Dios diha sa mga papan nga dili sa mga papan nga bato kun dili sa papan sa kasing-kasing nga unod. Makaigsoonan mao ni ang gisultis Ginoo. Na kinahalan mga kaigsoonan sa atong pagkinabuhi sa pangalagad, mag-uban sa atong mga binuhatan. Nga ano iksoon? Tungod kay kita, mao ang sulat na ginabasa sa mga tao. Sa mga tagadlaw iksoon. Isa na asa ka mo ato. Nakita kanila mga kaigsoonan nga ikaw alagad si Ginoo. Nga ano iksoon? Tungod sa iyong mga binuhatan. Ha? Tungod sa atong makinayahan iksoon, kita mo ang sulat na ilang ginabasa. Kung wala nato ni makinabuhi, Ikson, sayang kayo. Ngayon na po na sila, ngalan naman na siya, Iglesia Dios. Pero ang iyang kinaya, di man Iglesia Dios. Ang iyang batasan, di man Iglesia Dios. Mga kaigsoonan, di lang may ubos ang mga kaigsoonan nga uban. Natay mga libakira, na ay mahiman tayon. Na ay mga masinahon. Kung sa padiha mga kaigsoonan, kanang kinaya nga iyas sa kalibutan. Nga nung ato pa man ang buhato na iksoon. Nga matas Ginoo. Wow na ito ng tanan. Wado na ito na. Ipaila na ito makikisunan nga na bago ta. Nga tinuod nga na kay pagtuo si Ginoo. Kaya Ginoo makikisunan nagtawag na ito. Ang sumay gisulti sa mga nakasulatan na iksoon. Hindi mga kaigsoonan sa unang Pedro. O dos Pedro. Nga nata mga kaigsoonan sa naginapos nga bahin. Dos Pedro. Kapitulo 1. Cuatro, hanto de sa city, John. Dos Pedro. Nga tungod niya na, giyatag niya kanato ang iyang hamili ug dagko gayud nga mga saad aron nga pinagi nini magumlambit kamo sa kinaiya nga Dios nun. Sa nalikaya ninyo ang pagkamadunoton nga niya sa kalibutan tungod sa kalibgon. Oo, ug tungod nining maong hinungdan. Idugang ninyo ang bugos nga kakugi. Ang inyong pagtuo sangkapa sa hingpit nga batasan.
ugang hingpit nga batasan sang kapas sa kaybalo. Ugang kaybalo sang kapas paggahom sa kaugalingon. Ugang panggahom sa kaugalingon sang kapas pagpailob. Ugang pagpailob sang kapas pagka-Diyos nun. Ugang pagka-Diyos nun sang kapon sa puangod nga minagsoon. Ugang puangod nga minagsoon sang kapon sa pagigugma. Mga inigugma ko mga kaigsoonan, kining mga pulong nag-isulti sa Ginoo, dili ni siya masayo-sayo. Dili biya ni ingon nga, basaho lang nato ni nga, largo-largo lang. Kinahalan mga kaigsoonan nato ni siya, giyong hinuktukan pag-ayog, i-applicar nato sa itong kagulayan. Giunsa nato mga kaigsoonan nga itong pag-inaboy sa pangalagad karon. Nang alagad mga kaigsoonan, tungod ka doon na tayo pagtuo sa Ginoo, giunsa nato mga kaigsoonan paghimo kini. Ang balaan ng kasulatan nag-isulti, matod pa din ni mga kaigsoonan, tungod nining maong hidungdan, idugang ninyo ang bugos nga kakugi. Sa atong pagkinabuhi, is papangalagad mga kaigsoonan, na kinahanglan natay kakugi. O. Sama ba mga kaigsoonan, no? O ganila sa tasik kakugi, sama ba sa ka maguma? Kakugihan, gid kayo siya. Ay kugihan kayo siya, mga kaigsoonan, niyang uma, sa may tumakita, sagbot o hinlo. Hinlo itson. Huwag ang iyang tanong, mga kaigsoonan, kay hinluan man niya, hintubo na mga kaigsoonan ng labong, hintubo na ng lapyo kayo, hintubo nga wala na salot. O nakaani siya itson, kay daghan kayong bunga, kay iyang dialagaan, kung siya yung kakubihan. Ibasin na to sa itong pag-inabuhi sa mga lagad garun itson. Natay pagtuo. Ngayon sa lugas sa mustasa, liso, makaigsunan matisok sa itong kasing-kasing. Unsahaw na ito na yung liso, ha? Kinahanglan makaigsunan, sumala sa itong previous ng mga gibasa ang teksto, kinahanglan na patubuo na ito ni siya. Dili ni pwede nga may bata lang ni kanunay nga dali rang hila, dali rang makaigsunan nga linoon sa pagtulunan, dali rang may ubos sa padingan. Lahi rang pading may ubos o pagpaubos. No. Kinahanglan kay sana mutubo ni. Usahaon ni kugihan nato ni makaigsoonan. Di kato di pasagdan ni pagtuos tong kasing-kasing. Kinahanglan natay kakugi. Ug ato ning sangkapo ni igsoon. No. Meaning to say nga sangkap kinahanglan makumpleto. Dili nato di pasinon pasagdan lang. No. Dayon makaigsoonan ang atong pagtuos sangkapon sa hingpit nga batasan. Sumala sa akong kasulti na kaganina mga kaigsoonan. Kinahanglan kit nga ang pamatasan nato ikumpleto. E kung nakay pagtuo nga wala ta mga kaigsoonan ay batasan, moingura ng mga tao sa gawas nga nagbasa nato. Please sa Diyos, oo ay batasan. Pag-uulang Ginoo igsoon. No? Pero moingon na ang mga tao nga pagkamaayog ay batasan ng Kristo Diyos. Malipay ang Ginoo igsoon. Di ba? Gayon matur pa din hi. Ang hingpit niyong batasan sang kapon sa kaibalo. Importante makaigsoonan, dili lang kaya mga magbubuhat na mo yung makaibalo. Kunili kitang tanan mo bitan ng itulungan na makaigsoonan. Kinahanglan nga makaibalo ta, aron makashare o makapaambit po tangan to sa uban igsoon. Kayo sa na to pagpaambit kung dita ka mao, dita kahimo sa itong kagalingon makaigsoonan. Kinahanglan nga makaibalo ta. Dahil maso pagidini mga kaigsoonan, ang kaibalo sang kapon sa panggahom sa kagulingon. Ang pangutana karon mga kaigsoonan. Na-control ba ka nato? Self-control. Ato ba ka napugnan? Ato ba ka makaigsoonan nga ang atong nagamhan ba ka nato to kagulingon? Wala ba ka di makaigsoonan hing patigbabaw? Wala ba ka di hing garbong nagpataas mga kaigsoonan nga dili makapailong? Unay nakita po na ako mga kaigsoonan. Naagya ko na sa mga katawan sa Diyos. Mga garbo lang kaya ko. Wala'y pagpailo mga isyon. Wala mapugi ang ilang kaugalingon. Mga tauhanon na kinabuhi. Wala'y gusto nga kuhaon sa Ginoo isyon. Ang panggahom sa kaugalingon sang kapon sa pagpailo. Pride. Gahom sa kaugalingon. Ang sibuhaton. Paubos. O pirtir kayong opposite kay Igsoon. No? Kung dili ka gusto mga Igsoonan nga magpailob, asa man katuwa ka sa taas. Naging urbang Ginoo nga magpataas, usaw si Ginoo, paubson.
mukin lagi pangita sa Ginoo sa iyang makatao paniksoon. Nga iyang makita ang tinuod nga nagsunod niya. Aron mahimutang matarong. Gayon, ang pagpailob sang kapon diha sa pagka-Diyos noon. Kung saan man ito pagtawag iksoon o Diyos noon kon, itig yung unag yung dili maritoki o durengon ang atong kinaya iksoon. Dukay na kahit ang makaiksoon na nabautismuhan. So ay makatawa ta, yan ang uban ng mga reliyon, nga ang ilabautismo, dili mao. Dili kita makaiksoon may ngayon, kanya mo'y tinuod nga makadawat sa santos ng bautismo. Kaya ang bautismo na mo, makaluwas yun. Tinahin nyo, wala, makaluwas. Pero magkaigsunan unsa man, tinuod maging nalubong ang atong daang pagkatao, wala. Idaladala lang gihapon ato igsun. Kinahanglan matupad ni isang kapon, di is pagka-Diyos na hindi lang kay, kaya bitay mo yun, magkaigsunan nga 50-50. Material ko no 50, spiritual 50. Mag-iangay egzoon, dili na. No. Kinahanglan makaigsuran nga, kung sa egzoon, tas Ginoo, unaw na yung gingarihan, huwag kang pagkamatarong, kay kanang material, idugang rin as Ginoo. Puti pasabot, na labaw ng yes, Ginoo, egzoon. No. Muna nga ipasangkap niya as pagka-Diyos nun, kinahanglan maabutan niya makaigsuran nga, matun pa dito sa tunang dibasa sa ulan, budang atas pagkahamtong tao igsoon diha sa kaugnanan ni Kristo. Budang nga ta aning pagka-Diyos nun. City, ang pagka-Diyos nun sang kapon sa puangod nga minagsoon, kini puangod nga minagsoon makaigsoon ang pasilan. Kung say wala sa mga igsoon, naninyo, kanagyo, naninyo ang pagkamalipayon nga banding makaigsoonan nga kana maguna-una gyud ko makaigsoonan nga ay mga lugar nga wala ang kagubot, mga iglesia nga naa pagkamalipay, pa sila nga igsoon malipay gigay ko maguna-una na sila's panagkahiusa malipayon tanan dayon sharing mga kaigsoonan kun na inabitay mga kaigsoonan tinabangay tanan pagkanindot kayo makaigsoonan kun inyong ana ang mga lagad sa Ginoo, inana naman ang mga gipakita nga mga emplo sato makaigsoonan sa unang pang mga panahon. Dayon makaigsoonan, kung dili ni siya, o ato ni siya ipadayon mga iso. Otso, ay kung kining mga butanga anak kaninyo o magadagaya, dili sila maghimo kaninyo nga tapulan ni walay bunga matungo sa hingpit nga pagilas ng Ginoong Kristo. Buti pa sa mga makaigsoonan. Successful ta sa atong pagkinabuhi sa pangalagad kung naan ato na iksoon. Pero ay naay yaha makaigsoonan nga opposite. Noibi, versikulo noibi. Kay siya nga nakulangan nining mga butanga, puta og halap, igo lamang makakita sa dool o ginakalimutan niya ang paghinlo sa iyang daang mga sala. Muna na igsoon. Muna yan itabo. Iglesia Dios. Pero igsoon, dili man kumplito. Sa ngala na lang makaigsoonan ng Iglesia Dios. Inabuhi ang pag-awi makaigsoonan. Matod pa din eh. Wala man niya ikalimti. Wala niya biyay ang iyang daang mga sala. Para mag-iapo, gidadala. Tinood mo makaigsoonan na niya siya ay pagtuo. Nakasiguro na ka makaigsoonan ang maong tao nga may kaluwasan na. Sayang kay makaigsoonan, no? Sayang kayo. Dini makaigsoonan sa dugang, no? Hapit na gyud maigsoon, yalanta sa isa na lang ka teksto ni. 1 Pedro 5. 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 8-9. Magbutan kamo, managtukaw kamo ang inyong kaaway ang yawa. Ingon sa usa ka nagangulog ng leon, naglibot-libot sa pagpangita o tukpunod. Nasuklan ninyo sa kaligon sa iyong pagtuo. Sa iyong baluan ninyo, ang mausap ng panagpag-antos, mga nangatuman diya sa inyong maiksoon ng nasa kalibutan. Makaiksoonan ang ibilin ng mga pulong, di Apostol San Pedro, dinika na ito.
nga magtukaw, no? Magtukaw ta, magbutan, no? Kay natay kaaway igsoon. Isa ba itong kaaway? Dili lagi sa yon, sumala pa sa episode mga surat nang ibasa sa unahan. Gamanan siya. Ano man, yawa ko ni makaigsoonan. Isa ta na sa kaaway na to. Nga nangitag pagi magkaigsoonan, unsao lang kita mahimong malayo sa Ginoo. Isa man ay tintalon makaigsoonan si yawa. Isa may tintalong sa kaaway sa Diyos, di pa kita man. Ang mga iglesia sa Diyos man. Pusa ang sitambag na puso San Pedro. Kinahanglan nga sukla nato na sa kaligon, no? Kaligon giyod sa atong pagtuo nga sa ato na naibaluan kini nga mga pangitabo o mga pagantos nga nangatuman na nin sa atong maigsoon nga niya sa kalibutan karon. Ano may mga pangitabo kay sa atong nadungo? Importante makaigsoonan nga ang samanta. Magbantay ta. O magtukaw. Dili ta magkumpiyansa makaigsoonan. Sa alang sa makaigsoonan na to, nga na nagbarog sa ilahang kaligon sa pagtuo, makaigsoonan ang samanta. Ubarog ta. Magtukaw ta. No? Dili makaigsoonan magsalig. Nagunahuna ta makaigsoonan nga, na may Ginoo, ayaw. Dili ta makaigsoonan ingon niya na. Kinahanglan kita mismo makaigsoonan, preparado ta kanon na isto kagulingon. Kita gaanta sa Ginoo makaigsoonan pagsabot, mayong una-una, nga ato makaigsoonan, malantaw kung unsay may tabo makaigsoonan, no? Sa ato kagulingon, sa diha makaigsoonan nga mapapiyasta. No? Muna gingon, sa Ebruyanon makaigsoonan, mao usa ka butang makalilisa nga mahulog kagikas kamot sa Diyos nga buhi. Yasa naman tapadalong. Tugis kamot sa kaway, igsoon. Ano man, wala man mga igsoon magka kinasailoway, wala man kaigsoonan magkabalik, wala magkapasiguli. Salamat kita makaigsoonan sa Ginoo, nga gipasiguli ta, bisan nalayo ta, no? Layo ta sa unang mga panahon, pero gipasiguli ta sa Dios, gipasaylo ta. Muna gingon sa Ginoo, kung gipasaylo man ta sa Ginoo, upunay buhato ninyo, no? At sa inyong mga igsoon. Makaigsoonan, yung mataong mga takna sa kahaponon, iyon lang ninyo itong mga minsay, mga hinaot makaigsoonan nga nasabtan ko ninyo, hinaot makaigsoonan nga naduog na to, ang mga pulong sa Ginoo, nga makatabang, alam sa matagusan na to, ang maligo na nga itong pagtuo nga itong kanya, igsoon, nga dili lang makaigsoonan sa pagtuma na to sa mga tulumanon, sa mga kasubuan o sa balaod, kung dili, bisan pas pamatasan makaigsoonan, aron makumplito ang atong pagtuo makaigsoonan sama sa atong ginikanan makaigsoonan sa pagtuo nga si Abraham nga nagtuman siya sugo, balao, tulungan o kumatasan. Una makaigsoonan, manginaut ako ang Diyos, mga paralangin sa mga pulong, manginaut ako makaigsoonan, no? Alas itong makaigsoonan, gikan sa Luzon, ito nila ang Pastor Jaime Rivera, no? Salamat kayo di Pastor, no? Alas sa makaigsoonan ito din na sa Luzon, salamat kayo, yes Kabisayan, no? Dahil lang na Pastor Mandi, lahat ito kabiyastanan mga taga-Taga-Liti. Sa Bohol, no? Salamat kayo sa makaigsoonan. Bisan pa din sa Kirete Bukas, Mindanao. Salamat kayo sa makaigsoonan, no? Manginaut ako ang Diyos, magpanalangin ka na ito. Ilikay ta makaigsoonan sa balatian ng COVID, no? Yamang karos kalibutan. Maghangyo ko nga magbantay ta. Aros ninyo na makaigsoonan. Dili po ta makikuluan. Tagang salamat. May ngapon. Alam ka na itong tanan, igsoon. Amen. Amen. Salamat, Elder, no, sa nindot kayong suwito o mensaheng yung ipahayag karon. May tungkol sa pagtuo. Doon na pa man tayo oras kamay. So, mo kwanta gamay mo. Share ko ta gamay, no, mga isoon. Isoon na sa Manila, pwede kaya po nato sila pampanunggan. Ang nindot kayo nga topiko sa itong Elder Pablo Estrero, pasabot mo siya sa pagtuo. Kay inunumi mo siya nga sa itong pagkinabuhi, may musab kita nga bayani sa pagtuo. Kaya kining pagtuo, good, mamaligin na sa Reveal, Hebrewano chapter 11 ningon diha nga mo kini siya faith is kini nga sa Hebrewano siya no ini nga tanaw na tong gisulti sa Hebrewano kapitulo 11 versikulo 1 now faith is the substance of the things hoped for evidence of things not seen kini siya na mo kini siya katinuan sa mga butang wala makita nga katinuan sa karuhan sa atong pagtuo sanglit si ini sa Hebrewano chapter 11 sinagipakita diha ang kanalain ng mga tao nga nahimong bayan sa pagtuo
nalain po sinun nga calling, nalain po ang ilahang mga kinayahan po Diyos sila na himong bayani sa pagtuo. Sama kan Abel, sama kang Enoch, nalain ba nga mga inunta, mga pamaagi sa ilang pagkinabuhi, agi pakita nila ang ilang pagtuo dito sa Diyos. Si Apostol Pablo, iksoon, may susapit na siya mo, inunta mo panaw sa iyang kalibutan niya siya. Hebrohanon, ano, 2 Timoteo 4, versikulo 7, nga doon sa 1, sa 8 niya siya. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Panawara mo siya na, no? Matapos niya, nakikaway ako sa maing pakikaway, matapos pa niya. Natapos ko ang akong lupa. Akong ibantayan ng pagtuo. Finally, there is laid up for me the crown of righteousness. Tungod kay iyang nabantayan niyang pagtuo ni siya, sanglit ni ini, naandam na kanako ang purong-purong sa pagkamatarong. Nga giandam sa Diyos kanako, ingon nga matarong ang hukom. Nga dili lamang kanako, misinan, itong adlaw niya sa pagpadaya, kundi usap niya itong hikugma siya pagpadaya. Ano yung sinan? Importante kayo. Nindo kayo itong mensahe. Hindi nga pagtuo mo sinan nga mo ni atong bantayan sa itong pagkinabuhi. Kay usakin mo sinan nga ipangita sa itong Ginoo. Kini atong pagtuo nga inubanan o buhat may isoon. Hindi mo natin no, nga kanang isulti ni Jesus. Permanente na siya sa Mateo Kapitulo City. Diha, mo sinan makita nato. Pinagi sila mga bunga, mailan nyo sila. Bunga, buhat ka na siya na. Muna itong nangano nakabuhat ka na kaya doon nakipagtuo. So, dalago ng Diyos, no? Nga, naghatag ka na ito. Siyari, ato nita puso ni So, ng atong Google Meet. Atong pang, ato kinipampuan kang Pastor Campos. Pastor Campos, ikaw po ang pwede sa pagtapos. Mga Presidente. Atong duko atong mga ulo sa pagtapos sa pagtapos. Amahan, nabalaan, ating kapunon ang kami ngayon ng mga anak ng Diyos. Kapalang nagpuyamot sa inyong lugma at kita na mag isang panakawin mo kami sa pag siguro tinagi sa inyong Zoom meeting o Diyos ang inyong panalipot ang inyong gusto kami na inyong ginawa ko Diyos ng ginalawaman. Ispasa ang mga ito sa Isa, ito ang Diyos maghatag pa Pudong nga kay Balo. Nagkasi kami itong Ginoo na may muni na ilang mga obligasyon sa pagpaligon, pagpalasig, pagpakaon sa mga katawan kailan sa mga pudong. Kasi pa sa Budyo, pangasalan po ang mga pulo sa pagpuno na hinatagaw Diyos na sila magkiyanbangay sa sagusa, hindi mag-kimo o mga pag kay pag-pupigil sa iyo, Diyos, na mo ay magkakain mo sa pag-kaluya sa pag-pupigil. Diyos, kailangan nga mong ginalauman. Diyos, anong madawat, ang mga pag-hawiyo, pinitalay sa iyong hangangalan. Jesus, nga muna na bus. Amen. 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 Bye-bye. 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 Salamat. Salamat.